House Bill number 10376, postponing the synchronized barangay and Sangguniang Kabataan elections to November 2028 for Representatives Garin, Asidre, Ortega, Konghun, Zamora, Maria, and Ridon. Oh, kinsa. Garin, si Hoy, Ridon, Asidre, si Tingog. Diba? Abi nimo mas kuan punta no? Kung tinudon ba lang nato ng Agwanta party list, mas naapay sense atong party list kaysa ng Tingog may gala. Ngano? Tingog kanamo kung sa man inyong representahan. Katong way mga tingog, mga amang inyong representahan diha. Ay! Sige ko no. Kining Agwanta may gala, lapad pa ni, no? Kay tanan ka Agwanta may gala kana. Marepresentahan na to. Oh, Tingog sa to. Garin, Konghon, kani, trupa man nila ni. Konghon, Asidre, kisa pa to. Ridon. Remember these people. Sila nasad karon ang dili gusto og eleksyon sa barangay i-postpone. Of course, they have reasons. Valid reason. Gina sila rason. May na sila may gala nga mauna. Wapo kay nagrason. Magbugado sad bayan na sila. No? Mga brides sad bayan na sila. Pero mauni sila tong gingon sa akong mama may gala nga bright nga bugo. Ay! Libog ko anak sabot. Unsa nang bright nga bugo? Sa amo man to sa balay sa una kay bright ko no mis eskwelahan pero di masugo sa balay. Sir Arnel, good morning. Ayuda nga gipili raon niya tago-tago lang sa mga layo nga purok. Pag mag-payout sila, ayaw lang i-announce akong purok. O gani. Bullseye. Alas 9, alas 10:01 na magaigalantag na sa buntag. Postponement na po. Nga no? Inyo na pong bahugan ang mga kapitan para sigurado nga pagmudagan si Risag Irwin. O kaha si apil-apil pa ba si Lini? Para pagmudagan inyo gihapon ang administrasyon para di mo mga lansang sa cross sunod panahon. Tapos inyo da ang bahugan mga higala ang kapitan. Siyempre kisa may di malipay ang kapitan mga higala. Dabe? Dali magkagadto pas November 2028. Pahumanon pag eleksyon may gala sa nasyonal. Istorya. Diba? Pahumanon pa para sigurado mga higala ng imong gastuhon dito na. Naba na sila mga lakang sa una. Doon yung mga lakang sa una si Romualdez. Libre ho libro na may galag GSIS. Libre ho nagbenepisyo. Tanan mga higala na sa barangay. Karon, kung ikaw na sa barangay. Hindi malibre kag benepisyo may gala makaloon pa ka. Makakwarta pa ka. Piki ng malita. Mutambling ka. Kung saan pagdaog kontra may gala, hubasan nila pag-ayo ng gobernuha para lang di sila mapulihan. Sa pamaagi may gala nga kung tanaw nimo sa konstitusyon na sunod. Pero magayagala ilaw tako ang tirada, gastuhan ni. Kini nga ni, unsa may rason? Unsa pa may kulang? Unsa pa may problema? Ano nimo mag-eleksyon karong November 2? Pwede kayo ninyo na i-atras og October 30? Diba? Pwede kayo ninyo na i-atras og last week of first or last Sunday or Monday of October. Yan adto manginyos November to nya karon di na pud mong November to. Adto na sa dinyos November 2028 unsa pa may buhaton nato dito. Dili na gyud ngani kay importante ang barangay sa inyo. Kada ka mga barangay di ang gaanto sa lang ilang mga kapitan may gala mga sugarol. Kada ka mga barangay di may gala nga dagan sa mga barangay kapitan nga gikapoy na. Ay! Gikapoy na ba? Problema lang kay sayang man pug muundang kay napay mga matiti na to di mga galas landbang. Diba? Oh. Ang ilang karong ilang gibutang karon impeachment. O sige, focus lang tanan dire. Pero sa mga legislation ano mo kabantay ba o na karon? Na po yung nagduso, postpone barangay election. Impas. Muna ginaingon mega la good luck Pilipinas. Ang rason nila ana, gasto man god kay nag-eleksyon ta sa barm karon, yung mag-eleksyon na sa tas barangay. Gasto? As in, you care about gasto? Wa gani mo na bala ka atong trilyon nga nawas panudlanan kay gikawat ra? Unya kini mo gasto ang gobyerno may gala para maka-exercise sa iyang kagawas, maka-exercise sa iyang katungod ang iyang constituents. Gasto? Mabalaka mo? Gihak.
Bullseye! Bullseye! Di ba? Gasto mo exercise sa mga igalang. Katungod nga mubutar ang usa ka Pilipino, mupili og yang tarong may gala nga opisyal sa barangay, masuk gasto. Pero kung ang kwarta magahigala kawaton, isuod sa malita tangagon, okay lang. Walay gasto. Bullseye! Bullseye! Duda ko mga higala, kung mawala na tanan politiko sa Pilipinas, mga kaigsunan, murag mao na gyud ni ikalambo na to. Balikan na to itong pangutana ni Auntie Claire. Unsa man gyud nakagubot na ni atong nasod? Politiko. O kani mga higala, mga komunista nga nagpakapolitiko, mga kaigsunan, kinana sila sariling interes. Kamoy dahilan sa kapitos. Kamoy dahilan sa kalisod. Bullseye!